And karon mga sukin tigpaminaw ato ang isgutan din daghan ang mga nangutana lagi. Yan bitaw musulti nga magkatilaw na unta taan ng kuan kanang mga kwarta nga naabot sa probinsya. Napay mag-ingon niya bisan pag unsa kadag ana di gyapon ko katilaw ana. Napay mga maging ana ba? Okay, ano na ha para sa inyo na ha. May ganita ni kay mutubag tag ingon ani. May ganita kay musulti tag unsay mga nadawat nato. Transparency man ni. But pasabot kining panggobyerno ni Governor Dodo Cagas diya sa Kapitolyo, transparent ni. Walay gitago dinhi kamo tanan makahibaw. Kung bitaw nang kung dunay mga moabot niya kanang mga donations, mga donors. Moingon din na siguro po media. Kay gusto niya masayran sa mga katawhan. Transparent kung unsa ang nadawat sa atuang Kapitolyo para sa mga biktima sa linog. Transparent ta. Una ato pod nang hisgutan diri ato pod ang tubago ng inyong mga pangutana nga ingon ana. Transparent ni. Mata parehaan ang uban nagay uban lungsod yan ni nga daghan na kay dadawat di gyud ibalita. Di ibalita sikrito. Kasi pagka-transparent ana ron ang mga tao mangutana. Na basin wa tang kabalo mas dako na dai sila kwarta na tigom karon gikan sa mga donation kay sila gyud sentro sa kumbaga daghan gyud ang mga apektado sa ilahang lungsod. Ay siguro na kung mas daghan silang nalikom nga mga donation pero ang pangutana transparent ba sila sa katawhanan ng ilahang lungsod? Diba? Gipahibalo ba nila ang katawhan kung unsa ang ilahang kining mga nadawat din ha? Matakabalo. Dire lang mo si pangutana. Direta. Alongon na to ni para masabtan sa to ang mga kaigsuonan unsa na yung nahitabo. Ni atong linog, no? Pinakaunang linog October 16. Nakurat ang tanan kay first time ta nakakuan ato, no? Nakasinato ing ato ka kusog nya linog. Unsa may gihimo sa atuang probinsya sa Davao del Sur? Nagdeklara dayon si Governor Dodo Cagas og state of calamity. Di ba? Nakon man to dayon, no? Under state of calamity ta. Tungod kay nakita ni Governor Cagas daghan ang namakwit tungod sa karatol nga dunay tsunami, gibiyaan ang ilang panimalay na makwit. Daghan ang mga nangalumpag nga mga panimalay na makwit. So pagbakwit ka, biyaan nimo ang imong mga kabtangan. Nabiyaan ang mga umahan, nabiyaan ang mga kahayupan. Ang kining pangita, nabiyaan ang ilang mga pangita. So unsa nalay kaunon sa libuan ka mga taga Davao del Sur nga apektado sa earthquake. Unsa nalay ilang kaunon nyawa naman sila'y pangita, gibiyaan naman nila na magquit na sila. So ang gihimo dayon ni Governor Dodo Cagas, gideklara dayon nga under state of calamity ang tibuok probinsya sa Davao del Sur. Diba? So doon na tayo 11 million. Nagpatawag na yung special session ang Sangguniang Panlalawigan para sa Calamity Fund. Ang kanang 11 million, nadungagan pa na siya mga higala sa mga donations. Gikan sa mga nagkandaiyang mga naiuban, mga syudad, sa laing mga probinsya, nadungagan.
Unya ako makita ninyo ang Kapitolyo. Makita ninyo ang atoang mga post sa social media. Naa din ha sa Tabliso Gym. Tanawa ragod ninyo. Naa din ha ang mga gipamalit, yung mga bugas, gipamalit og mga tent, gipamalit og kining mga trapal, gipamalit og mga tubig, gipamalit og mga dilata. Gipamalit og mga gatas, noodles, napagani gulay. Unya dili lang kay kausana ang nahitabo. Di lang kay usa kahatagan na wala na. Daghan ang gining mga evacuation center sa Davao del Sur, pati na mga home base ang nahatagan. Panalitan og mangutana mo kung atuan ng tan-awon lang nang nagreklamo nga wa daw sila kadawat. Dapat mangutana pud mo kung pila kabuok ang natagaan sa mga hinabang gikan sa Kapitolyo. Ang ato lang hangyo aning uban niya, dili lang kay kana lang ang atuang tan-awon kanang nagreklamo o daw sila kadawat. Pila man lang nakabuok nagreklamo. Tanawa pud ninyo kung pila kabuok ang natagaan. Nagbalik-balik na gani ng uban. Karon, panalitan wa gyud ka natagaan. Nya mo yung nagbalik-balik naman din ng uban, ako ang kutagain. Panahon na nga mulihok ka. Di lang kay ikaw mo'y nalinugan nining kalibutan na. Muduol ka kinsay angay ni mong duolon. Muduol ka sa inyohang kanang na may mga coordinators diha sa inyong barangay. O di ba ka, ikaw na lang gid mismo mo ato sa Kapitolyo. Di na sa PSWD. Ikaw na lang anha dira, diretsyo na lang ka din ha. Pangutana, ang kanang isaysay ang imuhang concern niya. Mao na nahitabo sa balay, wa ka kadawat na matagaan ka ana ba? Dili man ni tanan matan-aw sa kining sa kadaghan ba namang mga nabiktima. Pero kung i-question ninyo ang kwarta, ang atong Tabliso Gym, di yun na mahutdan din ha kay siging palit dihag mga bugas. Dili na mahutdan, kutob sa di pa mahurot ang kwarta. Pag mahurot ng kwarta, lang hindi gihapon mahurot-hurot po na diha tanan. Pero sa pagkakaroon, padayon paghihapong ang pagniripakay sa mga empleyado na nagani mga nag-volunteer para paspas. Kaya gusto ni Governor Cagas nga papaspasan. O na mga mag-volunteer nga mutabang, hala sige patabang nga diha nga magripak. Kay para paspas. Sabado Domingo na aghapon na din ha. Nagniripakay na sila din na aron paspas. O na og mangutan na hurot na bang 11 million gikan sa Calamity Fund? Wala pa. Doon na pa'y mga biyan sa tingin ni Ma'am Gemma. Yan na pa may mga bag-o nga mga donations. Wala pa. Padayon paghihapon ang pagpanghatag. Sayron pod ninyo kung katong mga evacuation center, kapila na sila balik-baliki sa Kapitolyo para hatagan og mga relief goods. Ibalik-balikan na sila. Gamit ang kwarta sa gobyerno o sa mga donation. Unya, nihatag si President Duterte og 10 million, dili naman na ipalit og mga bugas. Kay ang gisulti ni Dodo Cagas ka Presidente, mangita og yuta ang probinsya para sa mga biktima nga wa nagyoy kaulian ba. Nasayod naman ta nga naay programa ang Kapitolyo ani mga relocation sites, pero lahi ni para gyud ni sa mga biktima sa linog.
Maunay gamitan sa kwarta, relocation site o mga pabahay. Unya dili man na sa yun, dili man ingana ka dili man paigo ang 10 million ni Digong. Pero dako na kay nigtabang. Oh. Prangka-prangka pag-istorya. Pag moingon ta dinis, tibok Davao del Sur, kaysa man ang kining wa nay kapuy-an tungod sa linog, kaysa nang hugno ang balay. Oh, dagang kay mo isa ang kamot. Tagaan na to nagyuta tanan ni isang kamot. Tagaan na to nagpabalay tanan. Kaya ka ang 10 million sa presidente? Dili. So pag naanapoy mo reklamo nga awa mangyapon ko na apil sa 10 million. Dili kayang lukupon tanan sa 10 million ni presidente. Di ba? Kaya mga tana, ang katuday sa calamity fund, katuday mga gipanghatag, maotoy gipamalit og mga relief goods. Kung napay mga sobra ato, di dungagan tong 10 million ni presidente para sa mga pabahay. Oh. Wa pa man nahuman ng atong kalbaryo. Nagtuumog ng undang niripakay sa Kapitolyo. Nagtuumog humana ang relief goods operation. Wala. Mabitaw ganing natay operation tulong special life coverage para makabalo mo nga, oy, nadunggan na mo sa radyo. Nag-adto day sila aning barangayan ng hatag og mga relief goods. Wala pa ta mahuman. Ha? Naagya po yung mga bakwit. Even mga home base, gitagaan karon. So kung nagreklamo ka nga wa kan hatagan, adto lagi sa PSWD. O asa man kang munisipyo ha? Adto dito. Isa-isay ng imuhang concern nimo para matagaan ka. Ayaw hulata nga ikaw may pangitaon. Ay! Dili ba? Transparent ang mga suking tigpaminaw. Masabtan ninyo nga transparent ang kining gihimo sa Kapitolyo. Aron walay magduda, aron walay mag-question. Ha? Di ba? Inganin na lang. Siguro kung ang uban nag-ingon niya, walay tarong gobyerno, kurakot na sila diya. Kung gikurakutan mo, kay sige mo question, nagduda mo nga giunsa ng mga kwarta, dili unta mo daog na si Gobernador Dudo Cagas kung mo na hunahuna sa mga tao. O kung ang inyong hunahuna kurakot ng gobyerno ha, dili siguro na manawag og media ba para ipahibalo kung pila na nadawat na to. Di siguro na moingon niya i-announce kanunay ning ato ang lakaw para mahibalaan sa mga tao nga nang hatag ta. Di ba? Kay ang gobyerno o ang politiko nga kurakot, di gyud na magsaba-saba. Parehas atong lungsod dito. Ay! Lungsura to, mo to yung mga klaro. Ay! Veteran gamay ang mga kable, payatot kay kable.